pinagdaanan ko dito, hindi ko ako basta-basta maka-exit sa ospital unless hindi ko matapos yung contract. So, 2020, matapos ko yun, quits yung bayad. So, in short, di ka na tayo. Hindi po. Okay na po yan. Okay na po yan. Para sinungalingan nyo yung kanyang statement na kayo po na-terminate. Mag-jacket ka? Ikaw jacket ka? Ikaw jacket. Sige na po, jacket. Tuglo ba kayo? Ikaw di. Ako jacket ka. I can gather the flowers. Ako mag-jacket? Ah. Wala lang yun. Wala ko. Okay, ako mag-jacket. Hindi ka mag-jacket. Susunod. Yo. Hindi ako mag-jacket. Isa ka, uy! Mag-jacket, mag-sanilas ako. Kasi sa naglas yun. Mag-sanilas ba? Oh, gusto. Sanilas ka? Ha? Mag-sanilas ka? Sinilas. Ah, Sinilas sanilas. ko suoton. Ano? Hindi ka na, mas nice na. Tara, gaya eh. Ah! Wala. Mag-bag ko or dili? Bag. Mag-bag? Bag. Maginano ka. Ang sa may itong kaunan dito? Dito tamaan or magluto ta? Dito mga ano na may oras. Kaya sa lang dito. Makaluto pa rin ka pabuli. Makaluto pa rin ka pabuli. Dito pa ba lo? Dito pa ba lo? Oo ba? Kung mag-dito mga magnuag tadaan. City. Gusto mo lang ka magnuag to. Kung dito mga... Wala size pa di. Mag-jacket ka? Okay, tug na. Jacket naman na! Anong gidubol-dubol na ni mo? Tubli. Iyawa yun mo. Kaya nila ka ba? Bangit ko kayo. Butambok na kayo. Sige lang. Sa! Tawag niya eh. Hindi, ipasunod ba akong dali? Ha? Ipasunod ba akong dali? Ah, ikasunod sa. Kaya hindi, wala na tarong. Ipasaka. Sas! Tilapan. Birahan ako nagpapaso. Kanya mo. Okay? Okay na? Nasa na? Okay na? Okay na yan? Tara! Okay na na yan eh? Okay rin yun. Okay na na eh? Nice? Ito yun. Okay, okay. Oh. Nalamitan ako na yun. Tara. Hindi ka mag-perfume. Pamili ka. Kus-kus ka perfume. Kani? Kus-kus o kanang siya? Kanang perfume ni mo, perfume na ko. Kani? Kotas. Kapag mo ka sa perfume. Ako. Pag mag-perfume na, wala mo. Saan daw? Saan daw? Isa pa daw, isa pa daw. Tara! Pili ang dadalhin tao. Magunsa ka, magsapatos ka? Magsapatos. O, sapatos ka. Ano ko yung chess? Narito sa kwarto. Ikaw. Kapi man. Ayos! Kanira kong suotan mo. Kanang red. Red. Pwede rin dili. Mag-chess. Just kung magsapatos ka. Mag-converse ko? Ha? Mag-converse? Bagay ano yung naka-converse? No. Kay kanima no? Kaliba? Mag-converse. Asa kong converse? Ito rin. I can make myself dancing. I can own my head.
Kung sa'yo gusto ka na noodles? Nudang. Mag-noodles ta? Gusto ko ka ng daghang. Ha? Gusto ko daghang kay kinahanglan ako daghang na kao. Kay gano. Ano ang kuan? Yun Kaya po. sa kubo. Hindi ako pwede mag-skip. Tara. Naman, TikTok sa ta. Ano sa'yo mag-tiktok? Eh nga. TikTok sa to kay ganun. Saan ay oras nga pati ng kuan na? Tara. Mag-mask ko kay... Keycard, hindi na lang keycard. Kanira nga isa nga keycard na doon. Ayun ang kuwag, kasi, pinaka-under niya, importante. Bakit tag-keycard ba si mo ang isa? Di man mawa, no, ibutang sa sulod. Di lagi na... Sus, duha niya, mori. Paus. Stupid kayo ng pang-hack. Okay, kay kada. Kaya pwede naman si TikTok pa. Guys, tanaw ang mga pagaguhan. Nasa nga itong karton dito niya. Kan, wala na ako na musudan. Karton. Public. Wala yung mga tao. Mingaw kayo karon lagi. It's a beautiful day. Mingaw kayo karon. Tugnaw ba? Pagtanaw dadag na palitonon. Ah, Dira. Unsay? Nice. Tubig. Palit og tubig. ito din. Tubig. Pangit na tubig din na. Di kay coin. Pwede man askan. Ah, makuhaan na din. Di na lang. Ayun. Ah, sige, tara. Hama to itong car. Nawala. Ah, sab. Ha to itong car. Ito. Ay, nara de eh. But I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game.
send her for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I like to be away in my patience. Stay up, I feel so outdated. How can we look the other way? Sun is out, but the sky is gray. What would happen if I took a chance? It's always hard at first glance. I don't wanna, but I know I gotta do it. The truth is hard to swallow, I think I'll chew it. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I wish I knew. Kanaw na itong naong sa bruha nga gabi ka dali kayo masuko. Oh, dalawa gani. Oh, dako kay mga mata. Oh. Pero mga on sa mi kay na sige ra gud kaon gud. Kaon na pud kay aron ingnon ba dato. Ito na yung kambyo? Oh. Wala, diretso lang ako. Nice. Nagbayad na sa kwan, wala pa. Sa Ito ng food. wala pa. Ikaw na. Kaon sa tang. Selfie sa... Ha? Market, walking market. Taka night market. Walking market. Tara. Gigi. Tara. Mga dere ang market. Walking market. Tanaw na to weekend market. Ay, tanaw ko dere og kwan. Ng perfume ba? Ay, nara perfume. Narang pa, no? Mga perfume. Taha kay nice na nila. Hindi man tawa kasi import dyan yun. Hindi. Tayo ba? Saan ta? Tara. Doon niya ta balik. Mota kay Drawi. Video ba? Video.
Humot na. Pahumot. Ano? Kaya na yung mga tao nag-out. Nalanggok market. Daghan ka kada kuhan ganyan din no? Kada weekend. Na, marijuana. Ah. Ito. Na yung mga tambal sa kon. Saka na nga tambal na. Alay. Nasa man na video na yun mo? Okay lang. Okay lang. Pero di ko mukha ko. Hala, di ka mukha na ni. 20 raw. Ay nara, mga sapatos. Ano tag mga sapatos ba? Pike. Magbut ba din sila? Di ba magbut? Nag-advertise sila. Ay, tul-tul. Na yung mga collectibles diri oh. Diri tao ito. Ay, Keychain. Nasaan na? Ay oh. Kayo do. Mga collectibles. Akong gipangita kanang kuan sa Bragi ba. Oh, nice ka. Lulu naman na. Gusto mo na eh. Oh, mga chakados. Nagpila pangutan na daw. Nasi pa no konan. pangit mo kayo ko ng konan eh. Kasi maganda na kuhan. Sakuragi. Sakuragi. Ay, dara si Rukawa. Si Kuan. Si Rukawa. Pero Rukawa. Rukawa. Ay, si Miyagi. Ah, Miyagi. Miyagi. Pangutan na daw, pangutan na. Pangutan na, tagpila. อันนี้75ค่ะ 75. Ah, 75. 75. Ayaw kayo kahit parbapog. ถามได้ทุกอันนะคะ Nice อันนี้ no. ใช่ไหมลูกอันนี้ Dahil gami. Ahamay Bagay mong puro mga... chan. Ahamay Gusto na ako mong couple. เอาตัวนี้ได้นะยังไม่ได้แกะ Gusto kong patong couple. ขายวันนี้ขายดีเลย Ano si 50 เซต Kunan. Pero wala man si Ran. Saan couple nga na dere yun? Kana o, cute kayo, pink. Aha. Ako. Pero gusto na couple gani. Wala man sa couple. Tara. Palit na daw. Wala. Mga rilo. Saan di mo na siya? Si Anting. Ay, buka. So, man may tit. So, Humot. Humatong cheese. Ay, naraw mga pahumot.
gusto punta. Karon na dayon? Kumot siya ba? No. Dapat lahiyang ba? Na mga baktos dito. Plato. Takuha kay nga ano? Rubik's Cube ba? Sapatos. Dili kag sapatos. Marijuana seed. Ana, palit ko ana. Nail polish. Nail extension. Tag 35 naman na. Gani. Ito nga mas. Ayun. Japan no? Ah, Japan. Kaning inani oh. Kaning inani ba? Yan ka na. 35 naman na. Kadi isa lang. Oh, 20 ra. 35 good. 20 ra magud ni. Okay. Isay na to kay wala tayo butangan na nito. Bitara na. Ano pa? Hid na ban.ไปไม่กลางตัวเลย Sandal. Dili ka nagpa. Sa mana? Ah, yan na. Ano? Tanaw ka? Daghan nagtao ko dito. Baho magayo dito. Baho magayo ang kit. Ada kakit sa iro. Tinood na. Tinuod di buwan. Natulog na. 3,900. Palit ko ato ba? Bata glasses na under with brand factor dili na. Pero not now. Pero not now. Not now. Later. Rob. Lubat naman ko dayon. Asa man ka nag-video? Sagdi lang. Oh, no. Dili man gud ang may video niyo kay likod sa mga tao. Cuticles. Unsa niyo? Kana man lang sila dulungan. Dagko kayo. Dagko kay sa kanang. Kita ko. Ang pan man yung sa ay incense man eh. Incense.
Kanang ginakuha ni Om. Tanawan na yung video. Ay, still lang, buko. Buko man na siya. Eh. Dili manggod kay basig dili na sila okay ba? Siya dili okay. Videohan namin ang lubot. Magbuot man na dahil sila nga, di man na sila magbuot. Nakita na siya, naimatay lang lubot. Ang likod, nakita sa video. Kasi sa masya gibilan lubot. Oo, lagi pa sila ukay-ukay dali. Di mo ko dahil Layo pa man din no? Oo, tapos friend. Ito ako nga din dito speaker. May mga ano? Anti-rad. Ang importante, imuha na. Yeah. Ang mga sapot pero plants. Mga trends nila dito sa Thailand. Nice lagi ni nga Korean jacket ba. Pero mostly kita nila ang baligyan ng mga food. เรื่องเลยนะคะมีทุกไซส์ค่ะใส่เยอะเท่าไหร่คะมือหนึ่งอะไรอย่างนี้ Sa pikas pa ni daghan ka. Stuff toys. Oh, stuff toys. Stuff toys good. Hindi ko mukha naman nanang hinatag na tapos Di man good taka ra. Nice collectibles. La tag 10 baht ra siya. tag 20 baht ra ang cars. Pero ka ng mga dagko dili. 20 baht ra siya. Oh, Dili sa padako. cars mong na. Nice kaayo. Kani 50 baht. Sige ba, 50 na magaling nana. 50 na magaling nani raw sa nakagto. Hindi na lang. Gusto ka mo pag ginanakagaan. Next time. Ano ba po lagi ito siya pang pang duty. Now, haircut is free here. Free? Free pag nakay kwarta. Nagyapon din siya tag 50 to 80. Cut is free pa na ito. Oh, mga printed shirt. Nice. Nice lang printed shirt. Spotted daw. Nari siya. Ha? Oh. Pwede din. iPhone ba na siya? Naman siya nag-chat siya. Ano siya spotted? Tura. Saktan tang. Ah, di ay. Ah, na siya dari gani magusa dari basta mo. Ay. May kinakitaan ta niya. Ba di ay kuya wa pud niya good. Tani sa. Pero kabalo naman siya, no? Murag halo sarap. No? Tanan man, kabalo naman. Asa? Bati man na, eh. Tagpila? 220. 290? 20. Mahal. Kanyo? Na yung mga twine ba? Uy, Wednesday Adams oh. Nagagi sila yung mga nice drink nga sapat. Jordan. Tinod na? Okay.
kini. Oh, na isang printed siya. Nagsunod siguro siya sa ato ba? Wala, na siya sa pika. Daghan na ko ano, mga sapatos. Malubat na ito. Ako na po cellphone. Pwede. Karang inana nga itong kasali. No, nice. Pwede man dire magpalit ka. Malik ko dyan. Para maka ginansya ta sa atong Ayun sa halin sa tawas ko. hindi, dapat ikuan. Ibalik. I-extend ikuan. Ginansya ta sa atong halin sa tawas. Nice. Mga kuan gid sa sagara gid sa mga brigya mga sanina. Oh. Serious naman eh. Yes. Mga keychain. Yan sa'yo, mag-reply sa iyo. Wala lang. Mag-answer man ka. Ano ko nga? Nagani mo ka nagpahin. Ano ko gani man sa bado. Dire na ang last. Liko na dayon. Kayo. Nagaw sa mga shoes. Okay, tikata na lubat da. Nice. Nice oh, pang babae, pila. Ay, naara. Hindi ma, hindi 100. Kasunod na lang, mabalik pa dali. Mani pa dali after sa... Dilo, gusto mo ko kanang ako'y masimhutan ba? Nga akong ganahan. Alam mo, palit din na dito ko balo sa ang pagkasimhot. Mga cookies. Brownish. Da, grabe oh, mga pwede ra ka dire manguha. Gan tayo ba? Oh, mga 100 ra oh, 100 ra. Saan mga sanina? Nice mga sapatos.
Dah, humutaw eh. ก็ได้ค่ะถุง20 บาทค่ะ Pagpahumot sa kuan. Sige daw, pagkuha sa kwarto, pagpalit to isa. Ah, may nasa ano. Ano eh? Ako man. Ay, humot. Ano siya? Ay. Ano eh? Speak English Yeah. this herbal power herbal eliminate odor Oh. eliminate odor smell hot strong smell this one for and medium for one jasmine more orchid How much is rose this? 20 baht 120 baht ocean this ocean smell ocean Oh, okay. orange Ocean. Asa ka na yung bukso? This one. orange and red Ano yung ganahan? Maybe try this one first. Hindi ko ganahan. you can go Sorry. where you want to use where In the room. all room relax Relax. Gusto na yung... lavender and ocean smell relax and you high end under air condition I see. Electric fan. yes I'll give it this one. okay 25, right? 20 baht Okay. น้องไม่ใช่ไหนคะขอบคุณมากค่ะ Thank you. Thank you. Atik-atik ron. Kapalit tayo sa itong video. Wag kita ni palit. At tayo na masarap mo dira. Suruy lang. Mga cute kayo mga bulaklak. Mga flowers. Ba't kito siya mo? Ano siya man na? Ay, grabe mga printed. Oh, nice. Oh, nara. Let me see. Ah, di ko gusto kumain. Punit day ka. Yes. Shoes. Lunes lagi na siya. 41. Made in Vietnam. 9. Wala po kayo ano, size. Wala po kayo size. Nice din. 8.5. Jordan. Nice one. Daghan ba? Yung mga shoes diri ba? May Jordan akong ginapangita. Nice lagi itong Nike. Ito ba? Nice lagi ito ba? Ito. Tanawa daw to. Lahat to. Pula. Ito na lang pagkuha. Nice eh. Sige, ikuan. Abta. Mabuti mo? Kabot. Ah, saan yung si Day? Ah, kung saan. Yeah. Ah, maot na kaayo man. Dahil siya. Macam nak minta. Kaya kapulat ang toto. Ito isa. Nice eh. Kung kayo
Pwede ka makapag-break mga shoes pa. Mga shoes pero mga... Ano na? Nakuha ka na mo sa kwarto? Oh. Ano to? Lado rin. Bito-bito. Katuloy ako ng kwarto. Nahulog na na. Dan ara oh. Kulit. Wala na, inuya siya oh. Nes gani kayo oh. Saske. Siguro kapag pila. Hila. Hilak ng itong bulsa na. Hilak ang kanang ano, magbibisok ba? Ito man. Ba't nawala mo? Yan na lang. Ito yung mga tanggal ng mga hulog. Nara oh. Tag 100. Hindi ko ni sa. Ika, di ka isa? Kasi female hill ka, cha. Ito, kita ba si Paris doon, cha. Mumot to. So, strong. ตัวที่เหลือตัวเดียวนั้นหมดนะคะ ถ้าไม่มีตัวต่ออ่ะ ถ้ามีตัวต่อนะยังมีของอยู่ถ้าไม่มีตัวต่อของหมดนะ Best. Sige, pag-dush. Palit ka isa, palit. Palit ito isa. Atikisan, cha. Ito, Ano man? Dili. Game off man to nimo. Tagtag 200. Nangalata nga ito yung muhang kuha dito. Gikaon. Underwear na to dira tag 50 ra. Ilhan gani mo mga piki nga mga pahumot. Kanang wala siya scent ba? Wala lang. Mura lang tubig nga gisagulag pahumot. Ano? Dapat na siya strong sa imong kuan. Sa imong ilong. เดือนไหมคะแล้วก่อนได้ค่ะทำได้จ้าทำได้ค่ะลูกค้า Avocado. Palit ka ni? 20. ไม่เอามิด Dapat tayo 20. เลือกเลยครับผมชมพู20ฝรั่ง30ฝรั่ง3 7 Shampoo, shampoo. นี่สับหมดเลยนะครับ เม็ดเขาทิ้งไหมครับ Na po doon mga idol mga kong mga sapatos oh. Tanaw sa kubi. Nesan na kasi ng sapatos Nike oh. เม็ดอันนั้นน้องเนยครับแต่ลูก 160? Sure?เนี่ย Bigyan sa daw ko. ลองได้นะคะ มันเหลือใบอ่ะ
man. GG na ni kayo. Next. Narilo na ko ta. Tisok. Bata. Oh, mga shrimps. Oh, Marie, tag-40 ra. Palit tato eh, buhiyo na to ito sa room. Ay, nala. Saan araw ka, Drebe? Wala. Versace. Wala. Mamaw naman siguro na. Ha? Mamaw ra. Tara. Sachi ba? Wala man din. Mura pag nang humpas na kon. Nang humpas na giyahang self ba? Gipang say kay tawag na nang gipang refill na. ส่วนแรกนะครับเราเพลงสนุกสนานกันไปนะฮะ2 ทุ่ม 44 นาทีนะครับตอนนี้บรรยากาศของถนนคนเดินนครปฐมของเราตรงนี้ถือว่าเป็นจุดกึ่งกลางของถนนคนเดินนะครับผ่านไปผ่านมาก็นั่งได้นะครับที่นั่งบริการฟรีโดยคณะกรรมการจุดจุดก่อนท่านใหญ่จะซื้ออาหารได้ทางหรือว่านั่งที่จุดก็ได้ของตอนที่ทางช้าตรงที่ผมว่าจะเป็นช่องทางจุดกลาง Syringe.